Ato ng Cyril ng dugag pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. 2 anyos nga batang lalaki ug igsoon nga 5 anyos nga batang babae ang nangalumos samtang nangaligo og dagat sa El Salvador City, Misamis Oriental. Duha ka kauban ni ining minor de edad sab ang na-rescue. Duha detalye sa report ni James Paulo Yap. Patay na dihang nakaplagan sa mga personahe sa Philippine Coast Guard El Salvador City Substation o CDRRMO. Kining duha ka maigsuon nga batang nag-edad og 5 anyos nga babae ug 2 anyos nga lalaki human na lumos samtang naligo og dagat sa Zone 4, Barangay Poblacion sa El Salvador City pasado alas 5 sa hapon adlawng Sabado. Sumala sa inahan sa maong mga bata nga wala siya nasayod nga gidala matud pa ang iyang duha ka mga anak sa ilang silingan. Kisa nga mga minor de edad sab aron maligo og dagat. Nagbantay ako sa anak ko tapos nagkanta-kanta lang ako. Tapos nagulat ako ng anak, basta magsigawan na, may nalunod daw. Pagtakbo ko doon, nanap ko yung 2 bata. Tinanong ko itong panganay ko, sabi ko kung nasan yung si Ana at si Lucas. Sabi niya nasa tubig daw. Unang na-rescue sa ilang mga silingan, ang 10 og 14 anyos nga mga batang babae. Kinsa mao'y gitudlong nagdala sa 2 anyos ug 5 anyos nga nalumos. Apan dihang gipangutana kuno sila kung kauban nila ang duha ka mga gagmay nga bata, ilaha kining gilimod. Ako sila gid akong basulon kay mga dagko naman gud sila. Ikaduhaon ka ilang gidala sa dagat magpahibalo sila sa kuha. Mas mauban pa ko. Alas 9 sa gabi dihang nakitaan ang patayng lawas sa duha ka mga bata didto ra sab sa lugar kung asa sila gituuhang nalumos. Gidala pa sa El Salvador City Lying-in Clinic ang duha apan gideklarang patay na sa mga doktor. Sumala sa El Salvador City Police nga luwas na ang kahimtang sa 10 o 14 anyos nga mga batang babae. Dili unta nila ipapasagdan nilang bata labi na sa mga dagat karon kay kusog ang balod, then di ato matagnaan kay ang ang current sa ilalo man kusog mo kwan. So need good parental supervision gud kung maligo man ganing sa dagat. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.